Kining atong batasan nga mga Pilipino, usa kuno sa admirable kaayo kaning atong hospitality, pagka maabi-abihon, labi na gyud kuno sa taga Bohol. Congratulations, taga Bohol, nga moadto tag Bohol kanang ting pistas Mayo, pulos man jud kuno na naay pista ang kada adlaw, di gid ta magutman. Nasay uban mawa sad kuno'y kaon kay inig-adtos pikas balay, tungod sa pagka maabi-abihon sa pikas balay, dad-o na sa pikas balay, di pa gani kakaon, dad-o na sa pikas balay, hantod na lang kuno nga wa gyud hinuon kakaon. Mga kuan lang na, mga joke-joke ba. Pero kining hospitality, nindot kaayo ni nga batasan nya. Tungod anang atong pagka-hospitable, usa na ni ana kana gyung pagpakaon sa atong bisita. Sige pakaon niya hangtod magkapuliki ta. Pila pa lang gani ka adlaw o pila ka oras nga umaabot na ang imong expected nga bisita, labi na gyud kun ang imong bisita nga gi-expect medyo taas-taas og dignidad, sama anang pari, mayor, ano, awa na, mga pila pa lang kaadlaw, busy na kay kana. Gilingya imong tupad. Ing na hospitable ba ka, na maabi-abihon ka. Ana. Manglimpyo na ka, la, palit og mga pagkaon, bisan gani og kanang pari, na ako'y misa pananglitan sa usa ka kapilya. O ana, mangutana na unsay hilig kanon ni Father. O ana, unsa may gusto niyang kanon kay mo'y among andamon. Nya kun mo overnight sad, asa man siya gusto mo higda. O ana. Hospitality. Kana mga nindot na, pero niingon si Jesus, ni-emphasize siya sa dihang si Martha mura nasuko sa iyang manghod, kay ang iyang manghod mura magdili hospitable kay nagsige ra magpaminaw ni Jesus, galingkod ra man niya. Si Martha dito kapuliki naman siya andam pagkaon ana, panghugas didto. Si Maria ga lingkod ra, naminaw ni Jesus. Ingos Martha, "Sa man kang di man ko nimo patabangan sa akong manghod? Wa ka kakita nga porti na nakong bisiha diri?" Si Jesus niingon siya, "Marta, usa ra ka butang ang gikinahanglan. Porti nimong balakaha, porti nimong bisiha sa daghang mga butang nga imong giatiman. Usa ra ka butang ang gikinahanglan. Kibaw ba mo unsa ning usa ka butang?" Nagiingon ni Jesus. Kibaw mo? Uy. Wa mo kibaw, no? Ako, wa sa ko kibaw gyud. Di gyud kay klaro ning akong nahibaw-an. Pero kung atong pamalandungan ang bisan gani ang unang pagbasa hangtod ang kanini ang tubag nato sa Salmo, murag kining usa ka butang nga gipasabot ni Hesus kana bang masuod gid tas Ginoo, mahimo gid tang kana bang usa ngadto niya. Kanang hospitality makapasuod man na nato, kanang atong pagpakaon sa bisita, pero ang mas makasuod gid nato sa bisita kani yung conversation, kani bang pagpakig-istorya. Labaw na gyud kung Ginoo mo'y atong gustong suoron, kinahanglan gid tang maminaw maayo niya kay ang iyang pulong maunay makapasuod nato niya. Sa laing bahin sa gospel, labi na gyud ang gospel ni John chapter 15, niingon si Kristo, "Ako ang punuan sa paras ug kamo ang akong mga sanga. Ang sanga nga magpabilin sa punuan di gyud malaya, makapamunga pagyug daghan. Apan kun ang sanga mahimuwag sa punuan, malaya na ni siya." Nya ningon din siya, "Pabilin kamo dinhi kanako, kun paminawon og tumano ninyo ang akong mga pulong, magpabilin kamo kanako." Kini di ang pagpaminaw. Makapasuod ni nato sa Ginoo. Mao ginay labing nindot nga buhat. Gilingyay mong tupad. Nakusog ka maminaw sa Ginoo? Kusog ka maminaw? Kita ra ba kasagaran? Kita mao'y gusto nga paminawon sa Ginoo. Gani mura pa tag masuko kung di ta kunuhay paminawon. "Lord, nganong wa man gyud ka motubag sa akong pagampo?" Itawag na natog answered prayers or unanswered prayers. "Dugay na kong nagampo, wa gyud ko nimo tubaga." Ingon sa Ginoo, "Basin baya sa sige na kong tubag, wa sa ko nimo paminawa." Bihay man ro'y nasayop ani nga ang Ginoo dugay mo tubag o kita mo'y dili gustong maminaw sa tubag sa Ginoo. Hay may kuan ana kana bang mura bag ang atong giampo dili mo abot nato? Hay may problema ana, wa ta tubagas Ginoo o kita'y wa maminaw sa tubag sa Ginoo? Oh, kita'y wa maminaw siyang tubag because God answers every prayer immediately. Dili siya parehas nato nga unya-unya o nato ang atong isig katao. Ang asawa pangutan-os bana ini kagabi, mutubag ikaugma pas buntag. Ana, dugay kay mutubag. Oh, mo text pa gani ko, pamalit na mog slot. Ato pa nang iwali dinhi, dugay kay mutubag, next year pa mo palit og slot. Stilan kadugay yung mutubag. Basta tao. Pero Ginoo, igsulti nimo, tubag day na siya. Ngano man? Naa na siya sa atong kasing-kasing. Matod pa niya, wap agani nimo malitok ang imong pagampo, nahibaw-an na nako. Naa pa na sa imong kasing-kasing, naa pa na sa imong hunahuna, nahibaw nako ana. Muna'y giingon sa atong salmo, "Nakaila ka kaayo kanako bisan sa akong dugukan, bisag didto pa ko sa tiyan sa akong inahan, nailhan ako nimo." Nya di na hinuon siya motubag. Oh, mao na. Ang problema di ay dili ta maminaw. Mo nang niingon si Jesus, si Maria nakapili sa labing maayong butang. Ug unsa may iyang napilian? Nga sa akong pagdawat ni Hesus sa akong kinabuhi, maminaw ko niya. Ang una nakong buhaton, maminaw ko niya. Nya inig paminaw nato, mga igsoon, mausab ang atong kinabuhi. Kay ang isultis Ginoo nato lahi kaysa atong mga plano. Oftentimes lahi, pero igo kayo sa pagbuhat nga mabungahon o mapuslanon ang atong kinabuhi. Muna si Maria, ang mahal nga Birhen Maria, kusog man kayong maminaw sa Ginoo, nausab gyud ang iyang kinabuhi. Imbis dalaga siya, virgin siya, nanganak. Nanganak, virgin, nanganak. Namabdos, nanganak. Nilingya imong tupad. Inakadtong virgin pa ka, nanganak na ka. Ay, karon daghan na kayong dili virgin. Nya, wa lang gyapoy anak. Ngano man, nagpills man. Nagkundo man. Ngano man, nganong nagkundo man, nganong nagpills, nganong nagpalaygit man, nganong nagpaayodi man. Tungod kay di sila gustong maminaw sa Ginoo nga nag-ingon, "Mao ni ang imong gidaghanon sa anak." Sila mo'y gustong moingon, "Lord, kiniray akong anak, duha ra gyud, usa ra gyud." Pero magsige kog himo anang sexual activity kay lami man na, pero di ko gustong manganak. Nya kay di man ka maminaw nako, putlon ko ning agianan sa similya kining say tawagan ng nas babae. Fallopian tube. Ako ning putlon aron di na ko manganak kay di man jud ka maminaw nako. Sige man kamabdos, dali man kay ko mamabdos, putlon ko ni, imnan ko ning pills. Unya kay wa man mo inom og pills, wa sad maglaygit, namabdos man, i-abort ko ni. Ako ning patyo ning bataa kay wa ka naminaw nako. Niingon kong di sa ko gusto magkabibi karon, nganong nagkabibi man ko, patyon ko ning bataa. Mo nang kusog kay rong aborsyon nato. Da hilom lagi mo. Mao sa na karon sa atong eleksyon, mamugos gyud ta kay ako maning suod, Lord, tungod kay ako maning kaliwat, ako maning kapartido, mao gini akong butaran. Nya mohonghong ning Ginoo nimo. Kurap man kay nas tanan. Wa man ay nahimo sa atong nasod, dugay naman ang lingkod diha. Wa man ay nahimo, di bahala na, basta ako nakapabor ko ani. Daghan mang nasakitan ana niya, daghan mang nadisgrasya tungod anang iyang pamaagi. Ya bahala na, basta ako gini. Ana, ang resulta, perting away ro nato kay ato yung ipamugos bisag dili mao'y gipili sa Ginoo nga mugiya nato. Mao na kitang mga pumipili, apil na sad kaning mga kandidato nato karon, last day ra baron sa ilang filing sa midterm election kuno nato, national ug local. Iampo nato nga kini untang tanan mga politicians o kitang mga pumipili, maminaw ta tas Ginoo before ta maminaw sa mga pulong ani mga politicians nga karong panahona tamis kayong paminawon, murag yod og dugos, murag yod og kanang katamis sa chocolate, sama kalami sa litson nga ilatang pakanon og maayo sa nindot kay mga pulong, magdana silag mga kwarta ipanghatag, mga unsa pa na dihang mga pagkaon, mga gasa nato, lami kay sila paminawon karon. Magsige na sila lamanos atong mga kamot, nindot kaayo. Magampo tas Ginoo, "Lord, before ko maminaw aning ilang mga pulong, sultihi usa ko kinsa man ani nila nga akong pilion, dili lang tungod kay nakauyon ko sa iyang naong, kay gwapo siya, gwapa siya. Di lang ko kauyon kay tungod bright kay ni siya. Di lang ko kauyon tungod kay dato kay ni siya. Di lang ko moingong pili ko ani kay suod mi ani, kung dili imo baning gipili? Siya ba kaha ang imong instrumento para maluwas ning among Pilipinas nining dako kayong utang nga murag din anamo mabayran, niining among inflation sa among piso nga mura mag nitibugsok na manig maayo ang among value sa piso against sa dollar? Nya naa pa gyud kunoy mga gold nga nabaligya nato. Kita mo'y highest nga nakabaligya gold karong tuiga sa tibuok kalibutan. Ang ato pag yung reserve maoy nabaligya. Pastilan, asa man ta padong ani? Kinsa may makaluwas nato? Ni apagyoy ato rong daghan kaayong mga problema sa atong infrastructures nga labi na gining mga lunop, mga landslide ug uban pa, purti naman ning dali ang mahitabo. Kinsa may makaluwas nato ani, no? Sa education pagyud kuno, kita na roy murag lowest gani, layo kay ta sa level sa atong education. Gitawag na taron anig mga bugo, luoyas mga Pinoy, no? Kinsa may makaluwas nato ani? Kinsay gustos Ginoo nga atong pilion? Magampo ta, maminaw tas Ginoo. Ako bitaw, ingnon sa ko sa Ginoo nako, "Lord, kinsa may makahurot og palit aning slot?" Yung Ginoo, pagampo, inigampo nako yung Ginoo, "Padayon lag sulti kay naa jud dihay uban nga nagsige na nagbalik-balik og palit og slot." Ingna sila, "Congratulations." Pakpakan nato ang nagsigig palit og slot. Naa man pipila natong gasigig balik-balik og palit og slot. Balik-balikan san mo bubo sa Ginoo sa grasya. Nako niya, "Lord, daghan man gining wa mo palit pero sigig paminaw nako." Ingong Ginoo, "Sagdi lang, padayon lagsulti kay madutlan ra na." Nasa uban ingon, "First time jud ko nakapalit, Father. Nakasabot na ko ron sa imong slot." Congratulations, sugod na ka. Mao na nahitabo ni San Pablo, iyang gisaysay sa unang pagbasa, iyang gilutos ang Ginoo, kay ang iyang gipaminaw mao ang gitudlo sa iyang mga katigulangan, sa ilang Judaism, sa ilang relihiyon sa mga Hudiyo. Nya kay gikontra man sa mga Hudiyo si Kristo, gilutos niya, laglagon unta niya ang tinuhuan ni Kristo. Sa dihang si Kristo iyang gipaminaw, wa siya naminaw gani sa mga apostoles, matod pa niya, ang iyang gipaminaw si Kristo na usab ang iyang kinabuhi. Matod pa ni San Pablo, gikan sa pagkamanlulutos, karon nahimo na kong magsasangyaw sa relihiyon nga akong gilutos. Ninduta, no? Gikan sa pagkasugarol, karon din ako manugal. Gikan sa pagkahimabay, karon di nako mamabay. Laki na lang. Adili gyud. Gikan sa pagkakurakot isip leader sa katilingban, karon di na ko mangurakot. Honest na ko. Gikan sa pagkalibakira. Sa naman, bakako na ko. Adi. Gikan sa pagkalibakira, karon kusog na kay kong mudaig sa akong isig katao. Ah, nindutan ano. Biling nga imong tupad. Ing na lingi abang di mo lingi, wa maminaw sa Ginoo. Lingi ah. Ing na unsa roy ipausab sa Ginoo nimo. Ing na kano. Ing na unsay ipausab sa Ginoo diha nimo. Hinumduman nato bisan ang atong mga maayong buhat gusto pa ginang usbos Ginoo. Ako naman ning gibalik-balik dinhi. Gusto kong magminyo. Tinarong to akong pagminyo, wa mi magbuhat og premarital sex. Tanan akong uyab na niabot man ito mga napo kabuk, wa gyud ko anang premarital sex. Tinarong gyud akong relasyon. Gusto kong maminyo nga tinarong. Tinarong kayo. Pero sa akong pagsigig paminaw sa Ginoo, ang iya dayong gusto nga mapari ko. Porti na kong hilak kay di ko gustong usbon ang akong plano. Pero nisunod ko sa Ginoo, niya nagwali na ko ninyo karon. Mao na ni ang akong nasinati isip pare. Sa inyong paminaw, nasayop ba ang akong gipili nga bokasyon o sakto? Sayunan lang mo da. Pero mas nakita nako karon nga mas napuslan ko kaysa akong gi-imagine kung naminyo ko. Basig usa na ko karos mga politicians ni dagan pagkakonsehal sa barangay o barangay kapitan nya, usa na sad ko ron sa mga nagsigig pangaway ka o usa na sad ko ron sa nangurakot o ako kay bao. Pero kay magtinarong man ta, usbon kita sa Ginoo. Why buhat nato nga dili mabag-o ug dili mas monindot basta maminaw tas Ginoo. Di ta magsigig paminaw sa atong kaugalingon. Si Marta nindot tong iyang gibuhat, pero gitudluan siya ni Kristo, di ay mas nindot, better part. Your actions are good, but there is better part. And if you are doing better ways, there is also best way. So ayaw hunong, paminaw gyud sa Ginoo. Basig karon sige pakagpakolor sa imong buhok. Nya ang Ginoo day ningon, ayaw dala nagkolore kay mas nindot biya ka tanawon og way color, ngano man natural, original. Ah, di ba? Ana mo koy namatngonan dinhi, wa na magpa-color sa buhok, nibati gyud ilang naong sa standard sa kalibutan. Pero kahibaw ko nga sa standard sa Ginoo, nindot na kay na silag naong. Ug unsa may timailhan nga monindot ilang naong, mawa ang ilang kining gitawag og conscious kayo sa ilang self. Mawa ng ilang worries. Na iniingon ako, "Pader, tanawa, wa na jud ko pa colors buhok." Unsa man siya? 50% sa akong worries nawagtang kay grabe ang akong ka-worries akong buhok sa una. Karon wa nawa na gyud nako niya kanang imong kilay mura lagi gilarutan pa na siya. Sa sunod pa dir ako ning kuha nako makuhaan na gyud nag 60% ang imong worries. Nya kanang imong naong imo pa man ang gipintal-pintalan. Ah, sa sunod kuha asa na 80% sa imong worries mawa na na. Ngayon 20% unsa naman na? Hadlok pa man ka mamatay. Ah, so kuha asa na 100% wa na kay worries. Wa man mo motuo, sige na.